Kawan guys, kani pakilit kayo, hangat-hangatan na nih. Sige ha, pwede ko ninyo saka ha. Hinay-hinay kay madawhog ta. Uy, tablok ka. Panyo. Sanang panyo. Mana nah tabok kayo ikan dari sa ubos nantun na napay nang gibabag kay wa pa makuha nila way nangahoy guys ano yun tabok kayo habog sa ngatanan ada habog. Nepan nyo guys, sure ko mga dagat. Hangat. Hi guys, good morning. Ito po si Anita Cordoto Perotsa. Dek ko karon sa CDC guys, mo koy magabot. Ikan ko nagkaos ari nga ay. Ito sa fountain nga na ay filter ba. Dari sa ubos. Wow. Yangat ko guys, kay diri ko ning kat-kat ko ring bakilid. Mayong buntag sa tanan. Mayong buntag sa tanan diha sa gawas nga nasod. Tud sa tibok Bohol, napiktuhan sa bagyong Odette. Karon guys, murag bubintaha na guys kay nag-agas-agas na bang mga tubig pero dili kada oras. Good morning, good morning. Hello. Wow. Hello sa Manila ug sa Uman sa akong igsuon nga si Christina Koy Banteng. Good morning. Shout out ni Sione Abranay, Jackie B Vlogs, Jasione Vlogs, Jasione Abranay Vlogs, Anita Pirotso Vlogs, si Abel Lomod. Shout out po ni morning. Kapil ka na ko sa hawang shout out ni Don Lucio, dia dire among supervisor kinakusgan sa supervisor sa junior supervisor no. Ayo ka wow. Kay arong mahibaw-an ka nga si Don Lucio de ka. Gusto naman sa injuhan na bay tubig. Agas na. Wa pa. Amo mo agas og last 10 taman alas 12. Pero gabi iman. Dari. Ito may naligo sa itong tubod guys. Aga nang naay puso ba. Hagog bomba pero okay ra. Wow! Kuyaga ba laylay binumba. Pero sige lang, kaya kalabanan pa. A few moments later. Mag-video ko dari sa Plaza Rizal sa Tagbilaran City. Nawan ninyo guys. Lo, naunsa na na. Oh no. Ay karitsot. Nangatumba ang kahoy guys.
Mga langgam na. Nana sila sa walay dahon.